Panit, unsay ngalan ning panita? Napagani. Panit sa kuan? Panit sa sigalo. Unsa ni panita man? Panit sa Unsa man isda? Dorado. Dorado. Ah. Sige ra, dorado. Sige na. Ito naman. Ah. Okay. Oras, oras. Wala pa ni oras kayo. Kay pulutan ni siya. Ni mo. Takloban re. Basta na yung musika gani. Ay do di ara. Takloban na yun. Andam na yung taklob. Oh, di ara ang taklob. Ah, di kayo na moros. Kaya wamang painita kayo. Kusog kayo kalayo god. Panit ni sa Dorado? Ah, okay na. Muna yung lami. Muna. Suka. Bitsin. Silawan tandon kay murag. Kami ba dili? Inasin din siya. Oo. Mao nang dili mo lagtog kay inasin. Sige, sili sili. Kuha be. So, naghatag si sili. Sili, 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 Okay. sili. Ato rang paboto ni sili dire. Sili. What the fuck? Giuli dito be. Patay na, halang kayo. Ito lang sili. Halang kayo. Patay ka sila. Na, layo nga, kato amo ka kayo. 121. Nandira, videohan sili. Hapin, hapin. Kapin tabi. Kana tabi. Oh, kana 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 pula, kana pula. Kay perting inita. Tilawan, tilawan. Be. Oh, ya. Parat. Di man parat. Ha? Sakto ra. Ayaw na nagpaparat kay wala ginay angay tupig Be, kay. yahong yahong. Magay na natagami ang Diasin na din daan eh. giasin na nagtupi. Ano lamig gyud yo. May na kay crispy. Tudokon yun tani kay sayang kay timplada. Dili man na ubuslot ka lang kay katuman ng Original din eh. dili katuba. Saba niya. Give me all your numbers so I can phone you. Mapanos.